5:39. Nandito sa may atbang sa barangay sa Valencia. Wala akong mga kabana, si Master Japet, si Anwarius. Ulit-ulit bang sabay sa kwanta bang sabay lang. Stick together. Gani para kumakuan isa ra ka kuan ba? Isa ka tumbahan tanan ba? Okay, tara. Unlock isa, unlock. Ganito dyan pa ang timbang nasa likod. Ayos tubangan kayo, malabay ikaw. Muna sa kaon niyo, eh? Dili, ito naka, dili, gusto ka? Saan mo bakal yan, itong last? Wala pong migi pang silutan. Dito na, tas kalinan lusot. Basta, ang kuwanan dili, panahog lang, safe. Daraw ka na, sugod din na diya. Ang timbang nga, sa likod. Likod ang timbang. Oh, si Shepog Mayo. Kaya para di ka kuwan kaya anak ka na, oh. Dusok kayo na diya. Daw tong kuan eh. Gubo kong kuan rotor. My rotor is dead. Same feedback ito, Japs. Negative something, 22 automatic. Whew. Jap ito. Kira ka, Jap? Ada kucing. Kurang kayak hangat. Ngapa nih kayak humut kayak. Ano nila tay mga kuan man fuse. Fuse. Ay, di man tag. Gusto ta mga japit datagi jawa ng green, yung ganahan. No. Green ka gusot. Nice. Tulay sa man ni? Lower Fatima Bridge. Fatima gyapon lugar nag Fatima diri sa Davao eh. Asbida na dia. Wang. Iya po. Di doctor speed. Kira? Pasa. Super. Subida. Kayo hingaw, handong terus kong hangin kira ngalaghangak isyon mong kaya sila Nalikod. apa man. Wala, tibayad na sa asa? Order eh. Puro ko naman kong kabdo doon. Order mo? Hindi, tibay. Pagod ko naman. Para huwag footage, sir. Para huwag footage. Ha? Sungo. Order ito. Asak ko. Crossing Gatungan ni sa right.
6:22. Mga 6:30 good. Amoy tanglad. Tara, tara. Ano mo na nih? Mag-ilis mo po. Bye. Unar ko. Ano yun? Oh, Barangay Hall. Dito siya tong rough road na part. Abot lang kung rough road ba ni ron? Kabaho naman ang kalsada. Kaya sana all okay, experience sa X1 no? Dapat na to ba ang experience X1? Oh. Grabe compression ba 'yo? Kakainis. Good kayo ka nang niliinit. Hangin ba presko? Papo wala pa ba ko na explore? Oh? Wala na dito na. Dead end man. Nga murag sumpay man dito sa kuan. Nablo dead end bitaw no. Tanaw na diretso na ko. Sa amigo. Jinsan. Lawag eh. Minto na gid siya. Pila ka years atong magyagi din, nasiminto na gid siya. Kuan? Gusto ka maglampianaw, Jap? Gusto ka maglampianaw? Da? Ha? Dili. Ito ang gibikas doon. Oh, saka jud ka diri. Kay baba man kay ni. Dire. Kuwari laman ta. Sugod man. Hala, saag mo. Patay. Asa ni magikan? Asa man ka? Adulong kag. Gusto niyo ako kagi itong pa malubog ng dalan mo atong. Ah, layo. Dire ka gawas pag kalyawa. Mo gani, maya di ba? Kalyawa kanya. Saka na po katong palantaw Davao. Ah, pilang taw daw po agi. Oh. Wala dito dalan, di ba naman tayo dalan sa. Wala gitong binawang. Ambot lang kay lasang mo to dito sarado pa man. Tado mang binawang mo agi kag malatibas yung agi. At tuyok pa no. Tuyo kay to. Ano magpalabog ka? Alami ka nimo to kay naka-rigid. Ha? Lami ka nimo to kay naka-rigid. Lami ka nimo kan rigid Kaya dito. sa dito kanang batuhan. Batuhan nga panaog. Yan eh. Ay nga ni good. Oh, arang pa ni kay nabanlas. Sakit kayo. Agi lang kay para tagang ba. Gusto nga ginawa gani sa nabay dalan rin na kanang duol ba. Kuha ng ganito boss. Pag-abot na mo kalyawa, baon na kadag pagkaon kay murag lalayo ang mga tindahan dito. Ate singay lang god. Karabot isa? Oh. Oh, dito. Kanang bridge. Balik sa agi niya. Ha? Gagawa na dai. Ay, gusto kang magi. Uy, gina ni mga naka-ME1. Hugaw jud kay mga ME1 ba? Hugaw kay basta ME1. Ya, utads. Hintayin lang mong heart rate. Heart rate o cadence lang. Kung init, tubig lang. Not sure I'm certain. %. Yan ang kanding mo sir. Diyan na, luktuhan na ninyo. Wala ko, saka na sila diya. May hanga ko.
Ya, kung di makaya, tulak lang. Or paway. Hindi na siya masugod yun. Kalbaryo. Lang. Ganun lang oh. Langsung nito. Ang kulo. Hihi. Lata sila dari. Ito sa balikan nila. What the hell happened here? I'm gone. I'm gone, I'm dead. Video. Dito. Para makita ba ang mga behind the scenes. Masing kaingon sa nagtanaw. Yo, happy lagi sila. Ano ko yung track? Kuha na daw ni. Ako yung nakuha ni. Mana bay? Grabe. Trick bay oh. Trick. Grabe bay. Boys. Okay na. Ako magapo ni bakta. Oh, oh. Daw tanaw. Oo. Wala na. Ay, narito ikaw banday hiker. Saban makayag. Uli na me. Bang. Oh. Muta diri ay. Pantat. Sana. Nara. Last nga sa kuan. Bida diri. Mga imo man sila, mga imo. Guys. Kay ikaw tan. Lah. Okay mga pa no. Tara mong leader guys. Naka neon green ang kuan staff. Bambam. Pumangin sa betul japit. Ang ita taron. Nag-rain. Ay lubak. Plane na plane. Ini siya border ni sa kuan Pangin ug Talomo River Kalinan Arko apa deh dito mo gud ang kuan no Arko kana siya oh. Agi-agi lang gid ready ayo. Pinam sa gagag dito eh. Mapalipat man ako. Na Kalinan Malit tamig brake keyboard onward betul yang brake
ng Kalinan. Jis. Nggak matanggal. Nggak pun matanggal.